buntag may hapon natong tanandra mga bayot. So karong adlaw magluto ko karing manok mga bayot. Daghan ko niya pagluto kay manhi ko no nga kuang sister-in-law iyang banog iyang duha ka buka anak. So kanira kuang lutoon karon kay di man po ni sila mukaon ug magsinabawan ko ug magtula ko ani o unsa day latan ko ni. So ako nang i-dry dira di ato na nang isit din hanga tuang oven mga bayot. Dayon ato na nang timean og 30 minutes kay aron maluto na din ato na nang ipasok sa ilalom mga bayot. Then magluto po ta diri og potato mga bayot. So before nato na luto nato ginahugasan then ato pa nang slice on. Ako din ugangan ani maoy gapanit mga bayot kay natulog pa man ako ang bahandi sa kinabuhi. So kaming duha karon maoy nag tikaw-tikaw din sa kusina mga bayot. So ato ron nang slice on din ha sa ilang slicer sama sa akong giingon sa una nga kani ilang slicer mura ni siya og lata ba nga gibuhat. Sa una akong gutaron kupras ra. Karon kada adlaw nagyud ko makagutad aning lang patatas mga bayot. Sa una makakaon mig patatas og naray occasion ba. Kanang naay birthday og fiesta among makaon sa una kamuti ra din human magtak-ang lang ta din ha og kalha mga bayot. So magkuha ta diri sa ato ang mahiwagang refrigerator og kanang oil mga bayot din ato na nang ibutang ng oil sa atong kalha kay init na din ato na ilunod ng ato ang potato din ha kay aron makaluto na ta dayon. Mag-slice ko din sa ato ang sweet potato o kamuti ni sa ato mga bayot. Maura ni ang kamuti diri orange ang color. Mag-slice po ko ana kay ako na siyang lutoon pero gamay ra kong lutoon kay di man po kay na sila mga on good mga bayot. Dayon luto na niya nga tuwang karning manok diri mga bayot pero ako na siyang i-transfer para makatulo ang iyang idibol ba. So ibutang na nato ni diri sa ibabaw. Dayon tagsa-tagsaon na to na siya mga bayot pero ang ako ang pagluto na pud ani karon 5 minutes na lang para mutulo lang iyang duga ba mga bayot kay o ako ning i-serve nila kuhiton lang ni kung dry ni sila mukaon na sila ana mga bayot. So ato lang na siya diri ha tuon og 5 ka minuto mga bayot. So ayon luto na niya tuwang potato gatuwang sweet potato mga bayot. Ato lang nang isagol din ha sa tuang bowl then ato na siyang buyukan sa atong cheese nga ni raspa mga bayot para malami-lami na siya din na ato nang lukpon og buyok din na mga bayot. Sa una akong buyukan dinungag ra gid taon nga mais buyukan nato og binlod karon mo bulo daghan karon na nakoy buyukan din dayon ready na ni mga bayot. Ato na ning isulod niya sa tong oven pero 5 minutes ra o di ara nagpula-pula o naghilo-hilo na niya ko ang niluto nga chicken mga bayot. Chicken karning manok ready na ni to serve mga bayot. Dayon hapon na mga bayot alas 6 na sa hapon diri pero hayag paghihapon kay ulahi lagi ning among adlaw nga nahimutangan diri silang oy. Dayon hinggawas mi kay aron mabulobugnawa ni ako ang utok nga baligdos mga bayot. So pakiton ta mo din ha sa mga bulak nga nanamaligya karon kay ugma Women's Day kuno din he dayon. Nay daghang tigre-tigre dire mga bayot tambal mi ni sa una sa akong papatong natunok siya gagunoy dayon daghang kayo laging mga bulak mga bayot sa amuha sa una narani daghan sa kasulupan karon ilang pang display din akong bahandi dire impusing og kadyot mga bayot kay daghang kay bata dira sa sulod kay naay ga birthday ba mga bayot. Dayon doon lagyan mi atong mamaligya og pang taplak mga bayot. Mamili sa amin dito sa sulod. Bawal ang cellphone dinhi sa sulod mga bayot. So diri ra ta mo sa gawas pakiton din daghan kay sila baso diri. Bisag asa mo lantaw nangamatay ginawa gi green ninyo makita gawas ug mata nila diri green pug uban dayon bulak lagi. Oh bisag asa ko lantaw nagi mga bulak dinhi nagpangamay nako babe palitan ako. Dayon pakiton ta mo diri sa ilaang mga shop diri mga bayot kani dinhi siya bawal kay umo ko sulod nara ko sa gawas nagtik ani. Dayon mao dinhi akong napundar nga mga truck sa akong mga mata mga bayot pamili lang mo sa ganahan ninyo pero kamuray bayad ko adzukod sa mo. Dayon pauli na gyud may mga bayot doon lang may sa balay kapoy jugog tinulod og kariton sa akong anak. Dayon mo na ni mga bayot nagluto ko og kalanon sa akong anak mga bayot broccoli ni siya carrots o potato then sweet potato na akong gisagol-sagol dira ako nang gi-stay mga bayot akong anak. Bisig pamungkag mga bayot sus Ginoo ko kasara na niyang waklik oy dayon mo na ni panahon na pud nga manghipos ko niya ang gipang buskag mga bayot kay akong ugangan og kanunay manghipos ani maluoy ko kay moingon gutaon siya hanga kuno kapoy kuno magsunod sa mga kalat ni Karen. So ako ang responsibility nga magsunod-sunod sa akong anak og hipos na akong anak sa iyang mga kalat mga bayot. So nanapod siya sa pikas kwarto mga bayot di gini siya mawala ning iya ang mga sapatos og pangbuskag maghilak gining iya ang sapatos og di niya makubil mga bayot. Tulod ko sa kwarto mga bayot kay akong anak pating katawa sus Ginoo ko Maria Josep nakakita ra na siya sulong mga bayot. Gingnan ako siya dayog matutag Pilipinas maski pagpakiton ti kag bunlod na idagan dito perte gin yang
katawa mga bayot kay nakakita siya sa sulom. First time niya ning nakakita ning suloma kay ang mga sulom din talagsa ra mosulod sa balay mga bayot. Iya gitawan ang gisunod-sunod og lantaw gaasa padulong ng sulom. So ang sulom kay hinsuksok sa ilalom, buskag tanang mga libro lagi mga bayot, labay diri labay dito kay iya gipangita ng sulom. Apel gid butawan ng hinahanog pangita kay og di na ko ni makitaan mga bayot, kabalo jud ko sure jud kong muhilak ni pagkataod-taod kay basta ganahan siya sa dulaan, basta di gid niya makita hala hilak gid ayo na. Nagpa-heart to git po ning suloma, pawala-wala aron gukdo aron pangitaon. Lesio nakarelate ang mga kwandra. So naragyod ang sulong mga bayot, amura yung nakita nin tago ra di ay siya sa ilalom sa libro mga bayot. So ako ra ning ibutang din kay aron malingaw ni akong bahandi sa kinabuhi kay wa man si kauno na yung kadulaan kay wa man iyang mga igagaw. So kanirang sulong no iyang dula-dulaan usa pod. Dayon himbali nang akong bahandi sa pikas kwarto mga bayot, nanabon man siya galugnan oy gitugnaw baka ni siya o nagkonsumisyon baka ni siya o na naguol baka ni siya nga iyang gipatay ng sulong mga bayot, naguol gid siguro kay gihinuktok man ni ako ang bahandi kay kasara gyud niyang irok ang sulom mga bayot, wa gyud kirig-kirig ang sulom oy. Then alas 4 nas kadlawon diri sa akong planitang nahimutangan mga bayot, akong bahandi wa paghihapon nakahuna-una og katulog, nangunghwa ra siya og wipes mga bayot, dan iyang ipataplak ana iyang kamot kay manghinlo siya sa kabinet mga bayot, kaning kabinet nga gisudlan ako sa akong mga sanina iyang gihinluan mga bayot. Mo nan diri ra bilib akong makagupa na ako mga bayot kay ang bata diri manggod sa akong nahimutangan basta 2 years old pa, 3 years old pa, ila pa nang isayo-sayo og matulog, pero si Karen matulog ako rang ubayan mga bayot. Mao nang moingon sila nga maayo kuno kay kumuatiman og bata kay advance kayo si Karen og kanang panglihok-lihok ba. So mao ra to mga bayot, salamat sa inyong paglantaw, see you next video and don't forget to subscribe to my YouTube channel. Bye bye.